Guys, matsong buntang natang tanan. So, walking sa mismo pag Abril. Hari may dari pa dong dari sa kasagbutan. Meron hatad sa may dari sa Manggalon. Sudlan na magsuka. Hindi. Hinahinay o baklay. Yung walking ba? Yung walking pa pa nagsa. Kaya arong taas atong hangin. Yes, no? So, si Kimi amang gibilin. Wala madadak kay tuog pa. Sa jo pa kaazo. Alas 5 pas kabuntagan. So, lamig mag-walking guys. Kaya pasingat ba? Kaya sa inig uli. Pasingat na patag panglaba. No? Kaya mag-walking tapaligan mo na sa tang tuhod. Paligan sa katuhuran ng atang pag-walking. Yes, no? Una na sa papag-Abril. Una na siya. Kuya man yung mag-iwakingan guys. Kaya kuan man. Kalasangan. Kalasangan. Uy, tamay kuan. Sama to ni Kibo na pantat. Dot siya. Tubig. Ayan. What's up? So, dari maghatid sa galon guys. Ilan ng aloy. Ayo! Dong! Oh, dong. Ano man, di mabita. Nakabalibo-balibo na makadehas. Yes, ayan may dari ilan ng aloy. Hatid may sulanan sa suka. Hari man dari magkuan na sa suka, ha? Haman, ka na. Sa kasang aloy, pasiguro ni uli. Basing sa kaunin sa mangkas mananap ng kuang aloy, isang manok. Naanar pa yung mga libo-libo. Mau lagi, at nga tuon tataing nun. Nakabalibo-balibo ng isang dana, makaanas ka ng kuan. So, asang nga tos. Aloy guys, okay. Ay, dahang kuan na to, basin sa gitakab, ug mananap, pamay dahang balibo. Sumunto namin guys, sapitin na mas kuan. Ang aloy. Mazul man tawag, tatakba, dahang hanok. Mananap. Bako sa gitakab, bughas. Sayang. Sili. Wow, orang kabiyo ka so guys. Gafag pagkabukiran. Ito panoramic. Nawa naman nawa na gilabat naman ta. Hindi na pasidlan. Hindi naghanda ni magtambay. Mga kuan, bata. Delikado. Ha? Amo ni kuan sa kuang atilinlin. Muni ka nang naay kuanan sa isang igsuon kanay na dragon fruitan. Tilinlin ba? Kung na kuan na dragon fruit. Bisa na igsuon na dani. No kini na mo ning mo ding gilabat. Kini ni mo ni jang kuan igsuon. To nakabanag pariner. Kuy sa tug baka. Arang kanais kadyo dari guys. Kita kadyo dari mga kuan, kabunturan. Hindot. Oh, sa igsuon sa isang kuan bana. Kato nakabana bag parinir. So kailan agani guys, ganing na ay gilabat dani. Mo ni gatong na ay igsuos ko ang atilinlin. Sabi tong na ay kuan palitana na mo og dragon fruit. So, dahan yung suna dan. Gilabat na gikuan na og baboyer. Aw kani nga ba? Pwede ra jud nga day mo palit pa ha? Apil day kamalig og labat. Na mura. Apil day kamalig og labat. Adi ta kasada na. Wa na gilabat na mas tag-ija. Kuan pilar bato. Nice ra ba no? Ba nakalimot ko.
Lahat ni Dani mo day sukod. Dita ka agi, na mo kay kamalig dito. Ha? Sana puno Mexico. Kuwas pa pag-abres motor. Maglakaw ako. Magkanais dari uy. Wala siya gitawag dari guys o dakang kuros. Kada Semana Santa ni Dani magkuan. Misa. Dari buntod. Dari sa airline. Nice ka dun no? Muna gym sa Alicia guys. Dito panoramic. Damis atbang nila. Diha kalingganay. Wala sa memang lugway baka guys. So muli na mi guys. Pag mga laagan, sayang wa ka bas kimi-kimi kaya to pa man. Ha? Man, sa Zoom to gabi eh. Eh, kapoy, rest day kaya Sabado. Yes no. Nice, agkuan. Riga. Okay. At bang babyo. Uy, lumias lang lubi kaya lubi. Lubi lang lubi no. Lubi lang lubi na. Lubi ka sa lubi na yan. Mamutang ka magkabutra. Ano ba guys? Nice mamutang. Tata na. Guys, di na miss bye. Uli na mi. Hipos na ko dari mga labhanan. Kaya mga laban na miss papag-Abril. Sabado man ron ting laban na mo. Gamay-gamay na ni. Kaya sa tong adlaw na laban naman mi. Merkulis. Ang laban namin das Merkulis. Ay, twice a week man mi mang laba. Binta dyan tulog makalabaon. Merkulis kaya di nakazuzid as in laghan. So, kamusta man mo diha guys? Kamusta man? Labi na ag taga Davao. Kamusta mo diha tanan? Kamusta mo diha tanan guys? Ang tao kira mo. Okay. Diyod lalima agian o mga nga ng kuan, katalagman. Ginoon ko. Ampo gazet kanunay. Hipas ko na sa mga kuan labanan. Kimi, makuna da dai kay apil na maglaban ng mga punda kay magalilin ta punda. Pa, ho pa. Magalilin ta punda ron. Kasagaran na ni mga ha? Unahan sa na nato, wala ka na mapunda mauwahi na. Sagaran laban na mga puti. Mga puti kay may kuan. Puti nga pulos mga estudyante. Kimi, lali na. Day. Namsag milk dali. Dali na kami tatang laba. Si hala. Tabang laba ron. Kim. Tabang kang laba kimi. Nginam sa may ininit guys sa may mga laba. Kaya di tapang panuthon. Sila kuya, mahindo sila sa kuya dani ron. Kami. Ang bata sa biglabadan to. Sa mga labanon. No? Inabangay ka, mga manog dali. Manginom tag-ininit guys. Inom sa tag-ininit. Guys, manginom tag-milk. Inom tag-milk guys. Guys, manginom tanin jog ininit. Inom tag-ininit guys. Gahaa, dapay haa. Black coffee. Black coffee ning ha guys. Kaya mazo ng ano ba? Kimi, dali na kimi. Kung nanday ko ano, kaya may pares dia. Hopya, zadapay ko ano. Ako nagkulat dali mo. Sama. Ang mga kuya, sama naman sila. So, ano, naglukuhay na sa mga kanding. Lukuhay na sa bahian ng mga bata. Tanaw to. Saman. Manginam tayo sa ginit pa, dali na pa. Yung sa may gininit una kasi sa mga laba. Mazo nang
Ito mabugnawan ba? Ang delikado mabugnawan na itong kuto-kuto. Ang kabuhiin na sa tagahat. Muna siya maglangit. Ito taglabak kay kuan ay mamag ilang uniforme. Ano man natin? Kasi kim-kim sa mga ko ni ba? Kay isang amang mga video sa una nga kuan ba isang edad. Ko auntie. Duha pa sa kapin. Duha pa yung edad ito. So, ko naman tag video. 21 na lagi. 21 na sugo sa 2021. Duha pa katuig si kami-kimi guys. Amungot na sa magtanaw sa isang video. Amungot na sa magtanaw sa isang forma sa una. Kulit ka azo. Guys, magkumbate na pa may sa malabahanon. Ipaazon pang papagabril na rin ang mga kabuwakan. So, nice na pa. Pero grabe ang mga labihinin. Dito guys. So, madyo gani kaning agas pag amang ripo. Kaluyan na dyan din taon. Lagi, what's up? Magkuhan ko. Charge ako. So, laba time sa guys. Nasa na i-charge na yung cellphone kay talilubat na. Para kang charger. Laba sa migas, laba. Amping mo diha tanan. Wish ko sa mong bulak. Aron mo dako. Bulak na matahong dahil. Sila mama, maglaba. Ako nga miss. Hautan sa akong papagabres. Hanggas, ngi-ngi. Hindi ko natarkuto ng istro. Saya ketin mo dari. Huwag, lagi yung bugto ng kuhan. Hindi gulong. Mabahit dyan. Uilahan man. No. Sprayhan na ha. Huwag ganit tidak kaya ako spray day. Huwag ka mo sa isang spray para pang kuto. Bahan na dito. Bahan ra. Yok mo pa. Haglok. Ha? Haglok. Haglok ako. Lag naman ang ano ka lang ha? Hindi na buo kumay. Ngunit ka saan? Buto tanan. Hawa day. Ito na ka rin eh. Ila. Hindi. Despihan po lagi lubot na. Sprayan na ito dito. May kuto. Pila nang ikog na si ikog nagkuhan. Si ikog naghana. Ini? Umoy? Buga. Kini. Ang nga, guntingan. Ang binang gunting ba kayo? Eto na, spray na. Langat ang... Isa na. Dili ka mo ko sa ikog, masuko. Awaran. Ang disprihan tungkol sila bakar ya. Ay, hindi lang awon. Ano, patay mo lang oh. Disprihan ko na yung binisig. Tikas. Tikas ka dyan po, Queen. Naghahan oh. Itlog. Ano sa itlog? Pilin. Para kuto. Kasi ang itlog. Tikas ka dyan. Tikas ka dyan lang. Dari kita yang gedang-gedang.
20. 20. Tumay ko gunting nga ron. Duman sabi. So na guys, mga wa na dyan na isahang kuto. Naman na na-sprayhan siya. Mga hupot dyan kuto ba? Bisa mga autan, di man magpa-out. Ilahan. Go, na ilahan na pod. Tana, day. Tana. Dali na, hampak na. Mananaw ko lang. Why bunga dani? Nagagmating pagbunga, hapit na na. Oh guys, naidaghan dyan bunga, gagmating na. Mga kuana, mga... Ayan. Ada, dako-dako.